Guys! Napunod bukid. Kami dyan, balik-balik bukid dyan. Lah. Yawa. Sekarang sih. Wah, naik ke biaya ini. Huwag di pala kat-kat rin. Isang kayong dalan, di ba kaya? Segunda mana? Iya, ketuas para stop. Kalah right. Amang ka? Amang ka? Sabida meron sa balayo ka na raw, mabalay ka na. Ano to rin itong mami ko gawin ko ko toys. Maghihaw meron kuhan manok. Ano binigyan na? Nara sila? Parabot. Wala na ka? Pamilya daw ka. Proceed ito guys. Hindi na babaw. Alok ka. Dalan dot. Dalan. Tang yun eh, do magsinugba daw, mag-isda, kuan mag-sinabaw, adobo, ug litson. Nay marang na mo, marang rasbos pa. Bida na mga cowboy. Team Kurkotoys George Community. Let's go, wala pakas. Sabi yo. Singlas na kubuan na lang singlas guys, kaya brab. Sakto yun kan, subida jud. Kamas gyud ang andra, naka 5-6 jud. Mo ni duyan na ni Blakit sa na. Abi. Puya ning bukira sa bidahon eh. Bahalag hangak basta makakaunlag manok sunahan. Pit na tawalubat guys, nang hidaran yung sige.
Mapalong na niya. Automatic, nakabalo na mo. Commander, oh, di masupil. Sunod si Georgette o si Jason nga buya. Sige nga dog. Matim ko to is ni. Guys, tanan ako sa inyong view ron guys, down. Tapos tumoy guys, abuton sa ito mga kauban sa bus-bus. Abuton na ito. Nga ka. Kapit na guys, 1/4 na abot na mi. 1/4 na lang ko lang. Rainfall ba? Hindi na like. Puya bro. Speed kami. Ay bunga mo ko pa ko. Ay daghan. Pero bot na mi sa kuan guys. Balay ni Iwan, Commander Indo. Muna igso ni Mundot. Muna yung payag dre. Napukay. Nagbasak dre. Balik na po mi dre. Kaya kasunod ni do. Masabi na ako na ito sugba. Yung unya ito paglitson. Guys, lampasking mga gulay din do. Sa may kaning kuhan sa sayote. Udlot nya kani kay sa kuhan ni. Kay padungang dugo sa mga bagong anak. Si pangalan ni Dot? Galay. Ano galay guys? Kay Dot. Galay nga pun. Galay nga puti. Green. Sugbatag manok nga human adobo na pod niya. Sinabaw las. Aga puya eh. Bigay sa biday. Sa sigbida ni Indo rin mo yan natigo mo. Tugnawan ang area ni mo doy. Nay padulitan ni do. May karga ba? May karga. Didulit gyud mo ko. Di odo eh. Bird. Pi maklaro man.